Ako si Ana Maria Racal, presidente sa Kababayenan kon SBK, Kababayenan sa San Vicente. Nagsugod ning among mga unom na rong katuig. Morning kaluoy sa Ginoo, morning unom na mi katuig atong September 8. Primero ani daan namin nagkahibaw ani kay mao man ni kuan sa akong mga lula. Lula Luning, sila si Lula Portusa, daghan sila sa mga karaan gid ng mga kuan. O nang akong gibangon kay mura mag kuan nga ni mo si gitawag og pan Bisaya o nya lahi siya kay amo ning gisuwayan aning among ubin lahi man og lami. Kani gid siya nga pugon. Na pinaagi sa kayo. Yung amo kay nagtambod magimi sa amo katambod magimi sa 1:1. Usa ka kilo usa pud kalubi. Ako yung sidanan ang duty nga nana gyud ayaw mo pagkuan sa lubik sakto gid ninyo kay para makaila man gud ang among customer nga kuwang sa lubik. Lahi ra ang sa uban ba. Mailag yun nga dili pugon ang gigamit. Kay na may miingon nga nong dili to pugon yung gigamit nung kay wa gyud kahoy nya sikuan. Una nga ning kamot gimi nga di gid mahunong ang among mga kahoy lubi kay para kay ang mga tawo mo tultol lang diri nya nami daghang mga order dito sa tanang pikas, tanang manindahay og mga kuan ba. Nga mopalit sila nga rin ilang tinda sa pikas. Kuan nagtamod gyud mi sa amo ang dili gyud siya mo mulapas ang maubitan na naami timbangan, naami taksanan sa asukar, napoy timbangon pud ang kanang harina kay aron maparihag gyud ang lami niya sa tanan kanang andam gyud kahoy kay kun wala gyud kahoy nga kanang kahoy gyud nga nindot og baga ma'am ang iya bitaw inigtubo niya mo pasar siya og an basta kukuan ang yang tubo kanang gobyerno ba kanang kamot gyud nga ang among kahoy nang kuan gyud kanang may baga gyud kaayo ba amo gyud tan-aw na mo ang nga magpariha ang lami. Lubi, tubig nya. Amo paningkamutan sad nga ang kahoy kay importante yung kahoy kay maober ang tubo sa pan nya. Dili kaayo kuan ang iyang baga. Mupasar gyud siya og kanang kahit ang pan. Kasagaran gyud palit gyud ang pan Bisaya kaysa uban dili pud maayon sa bikiri. Kay gusto gyud sila sa pugon. Dami gid siya kay kanang dili bitaw siya ang iyang ang among kuan bitaw nga nang dili ba daghang ingredient ba dahil sa uban nga daghang ingredient dahil gid siya amo yung patubuon bisag maingon ang mga kuan nga tubuan kanang bukuan na ako maingon ayaw kay kanang ano maning kamot gimi nga ang among timpla magparehos gyud nga dili ma kuan kay kasagaran diri sa mga ringin ulami ang panbisaya nila no pinaka-importante ang lubi kay usap na siya mag-umot dito sa kanang among panbisaya. Ano siya pinaka-importante ang lubi. Una nga, ang kamot kimi, maabot mig sa asa mo, mangita mig lubi o kahoy. Nga. Ang mo duty sad, active sad kaay mo duty nga. Tanawon nila ang ilang duty kung nabay kahoy, nabay kanang lubi. Kay kung walay lubi nila, kami rin nagsulo sa mga kabalingon. Naapoy daghang mga kuan rin kami kung tawon sa mga titiling, mga maestra kasagaran, maestro, lain-lain nga barangay. Salamat po sa Ginoo kay ang pangayo niya kami hanggahan ko lang may lawas at mga kapadayon ni ani amo panginabuhian nga bisag ginagmay basta kanunay.